Hello mga kabisaya. Maayong adlaw sa tanan, Happy New Year. So karon laing simana na usab ang atong subaybayan sa atong drama. Ubani ko ninyo sa pagpaminaw sa atong drama Kon Ako Ang Pasultion. So adlaw-adlaw gyud ta maminaw ani kay adlaw-adlaw po ni siya matapos ng mga drama. So, salamat kayo sa makanunayon sa inyo mga kabisaya. Kung kinsa pa tong wala pa makasubscribe sa akong channel, palihog ko og subscribe o click pod sa notification bell para updated mo sa matag upload na ko nga drama. So, dili na to ilangan. Intro na tayo para magsugod na atong drama. Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kun ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello, kumusta ka mo? Yan sa minyong alagad sa kang Inatefon Morales and men, may partner sab na ko diri si Randy Tayad. Kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer mga kaigsoon naman importante at ang pagpinalangin nito sa itong labaw magkagahom. Lord, thank you kay Lord sa mga gihatag ka namang grasya, matag adlaw. Thank you kayo. Ug ako sa dingi pangamusta sa mga kadiyot ng akong Brad, si Brad Joel Pulvira, no? Diya sa Santiago Bay, Camotes, no? Island, o sa Green Lagoon sa Compostela. Brad, kumusta Brad? Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Ang imong mga trabahan din, ang imong iksuon, naminaw gid nato ni atong tulumanon kung ako ang pasultihon. Ug sa tanang programa sa DYHP, ato ni Atty. Rafael Banyok sa tanan nato nas gabi. Okay, thank you kayo. Bueno, suot po ka itong hatagan ng pagtagad, no? Bidada, kinis usa ka lalaki, magpatawag lang siya nga Binot. Kinagibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Binot. Kaya ko problema, bayan ni sa ako kay Tamba. Kung saan nga, isuon ko ko aning uso-uso ron ba, pero aron niya masabtan ako sugilanon, inon ko aning pagsugod. I've been loving you eternally with a love so true. From the start within my heart it seems I've always known the sun would shine when you are mine, on mine alone. I'll be loving you eternally. There'll be no one you for me. Though the sky should fall, remember I shall always be forever true and loving you eternally. Pre, Berlindot imong kanta, pero imong duyo ko sa'yo, mabago ko, di bro? Bago ito ka.
Practice ko, pre. Practice. Nindot, ang Pre, bitaw practice. iguan na ta, pre. Nindot, pero wala mo sakay sa usuron. Pre, iguan na ta, pre. Oy, mapil kita ano, uso-uso ron. Natural. Ang sabi pre, ka mo behind the scene. Kuan, pre, kining... Behind ba? Behind pa. Behind pa. Behind yung ka na. Ano ba yun na, pre? Noon sabi ka, mura ba kag just now ng kalibutan? Kinanglan, update ka sa usuron. Kung unsa gali ang kinanglanon, magpa-upgrade ka, upgrade yun ka. Noon sa mga i-upgrade mo yung pagkatao. Sabay sa uso. Aron di ka mukhang kagwang. Uy, saba ni pre, oy. Noon sa mga anak maguna, Tanawan ko na yung magsulutan ko. Tinurubanin mo ba? Insert niya. Pinahaiwis pa. Mura na kag Bertrand Suito. Minyo naman ko. Wala naman ko yung angay pang panindutan diya pa o unsa pa diya. Minyo naman ko. Grabe. Sabi ninyo naman ka. Dilan sige ka mag-upgrade sa imo kagalion. Unsa man taon kay. Tukan ko sa kung kauna. Ay kung ingna nga. Wapasag yung kay cellphone ron. Wow, lagi pre. No ay si. Lupigan lang ka ng mga badyaw diha. Noon sa mga dihay. Ang mga badyaw, kung mga yun sila limos, nooy kay tanaon, magpa-loko-loko niya, pakiangkiang niya, idot-dot pa niya yung mga anak diha ni mo. Pero ini gumana na play sa kalsada, atos kalsada, malaga ng mga sakyanan, nooy magsilpo na. Noon sa mga, ikaw ha. Sige lang pre, di mo sag kumalingaw na. Ang pre, abi ni mo, sultihan tang ka, kanang atong asawa pre, usahay, mag-observe na natong mga bana. Kung tanaw nilang kinaraan natong style, di na sila malipay. May posibilidad nga, biyaan ta? Anong tao, pre? Tanawas predict ko Yang asawa, ha? Yang asawa gusto mo sabay sa panahon. Ha? Ngayong cellphone, kaya gusto Facebook siya. Ulan niya, itagaan mo ka niya. Huwag tagaan lagi. Pero gihatag cellphone, kanto sa murag safeguard. What? Pati lagutan siya asawa, ang gibiyaan, kuyog lang laki kwartahan. Karon, makita niya ang asawa, Facebook, sakay-sakyanan, niya, dili mo siya ka-comment niya asawa taon, kay, ang butang. Ngano mo ko na, pre? Ngano mo? Ako sa Facebook, noon sa mga, hindi ka mo sakay sa uso rin panahon na, pre, biyaan, yun noon ka. Mao nga ikaw, ayaw palabihan ng kinaraan style, behind the scene, ka anan, noon sa mga, sakay suso. Be, ikaw, pangutana kung wag ka na matigdan sa imong asawa. Be, pangutana ko. Kuan, pre? Kanang mga tuog, bitaw, may? Murag dili na kayo sa ganahan nga akong kakson. Ha? Kay matod pa niya nga, halimuot, egang. Halimuot. Ay, mura magsilisa. Mga ba, pre? Unya, sa may buhaton. Wala may buhaton ko, ano, pre? Kuwang lambing. Ha? Oh. Sa may mayo lagi. Sa may mayo? Pagkita ni mo, pragnas, misis. Ha? Sa ako na, pre? Pre, secret lang na nato, ha? Butangig bulitas ng imo. Bulita sa bisikleta, pre? Bulitas sa Bulitas ba? Bulitas nga dili putaw. Bulitas ba? Kanang mga butang na to, bulitas na plastic, bulitas nga ivory. Dagan klase bulitas nga ibutang sa imo, ha? Oh, sigurado ka, pre? Butang yung bulitas na. Ikaw, pre, nagpabutang din sa kanang bulitas, pre? Bulitas? Oo. Siguro kayo. Ikaw, pabutang og bulitas, ha? Unsa mo ka, uy. Sabi mo, di ni bulitas ko gibutang dre. Usap di kabutang mo, pre? Bulas Jackson! Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Day, di pa ta mga onday? Kaon diha, uy. Wa pa ko gutuma. Nanamay sudan diha kanon. Pagsukad na lang diha. Di kam kaon. Busog pa ko. Sige, kaon na lang diha. Unag kaon. Kayo niya na ko mukaon. Ha? Naungsam ni babayana eh. Puro magdali gusto magkigdungan. Puro siya gusto nga magdungan may pangaon. Marag na orsab na nida. Murag tinuot nga litong giingon sa kong kumpare. Murag di maayo na. Unsa na? Ha? Pre, Ah, murag sakto ka na, pre. Murag sakto ka na. Nakabatikod ko nga
sa mga lihok sa ko asawa, pre ba? Murag uga naman kayo na ako. Mo na kong giingon mo kinaraan na mo kay na imong style. Unya imong asawa batan-on pabaya na. Mao nga musakay ka sa mga usor predikoy biyaan yung ka di ka musakay. Uy, pre, unsa ka akong magpataon ko bulitas, pre. Kana naraman di ay na adto ta Christian. Taon blita Christian. Pero mas lindot og katong burag bulag Jackson pre. Ay, dakpuro kayo na, pre. Ay, katulang bulitas. Sige. Kano sa kapataon? Ugba. Pwede ko magsulti sa kong asawa nga magpataon ko. Kay gusto na ako nga i-surprise siya ba para magkita na ako kung unsa gyud ang bation niyang kalipay. Unya pagkaugma. May adlaw dok. Mo siya kung giingon nimo dok. Magpataod bulitas dok. Mayang adlaw dok. Makaayo ba na sa akong asawa dok? Dili ba siya madaot ani? Well, depende naman din mo. Kung imong paspason. Kung imong paspasan ba, magsalimo ang iyong mga asawa, na. Mura na siya nagkaagi og libaong. Nagarahali siya na do. Oy. Abi ni mo, musulirap yun ang mataan at sa kalami. Ang uban gani, no, malibat yun ang mata, dili mapungan. Mao na pre. Tinuod na. Sige. Pilaban ka pagpulita sa ibutang. Kanang asa man duha, tulo, uno, mo kanang ituyok siya ba, murag ikwintas ba? Sa may mga yudok, nga kanang murag malibat yung nakasawa na to, sa kalami. Sa may mayo ka na. Kaning kuan, unom. Siguro yung may mo siya pag-ayo. Abi mo, malakalimot yun siya sa magkadiyot sa iyang pangan. Mo, dok? Sige, kada na lang, dok. Ansa na? Why sakit, no? Ano may katawa mga, dok? Kuan, mora dito tanan mo, ha? Katawa sa tanan. Ano na pare? Presa sa kuwa dok? Oy, lahi man ang imuha. Ambot ka na iyaha, oy. Kuan ka nang makadaog ba ka ni, oy. Binot, makadaog ka ni. Bagnas ka. Sa dok? Kasi makadaog. Ay, sanang isabong, Ay, sanang isabong. Palayaan, sanang mga usak simana. Ay, isabong. Para ba na samad? Ay, nag-isabong na yun. Mao ba, dok? Dili din idali dahil may samad pa man na. Butangin sa kape. O tangon sa samad na. Hibuli-burig sa kape, pre. Para nindot kayo. Bitaw, ana, ha? No? Mao nga i-relax una ni. Di lang usa isabong. Basig mabugat ni, no? Mabugat yung na. Ay, naong raba na ang imuhado. Ako murag dubirban. Pero yung murag yung bulldog yung... Isog kayo daw. Bitaw. Okay, dok. Salamat, dok. Balik ko niya nga rin, ha? Kaya atong susihon. O pwede na ba, ha? Wa makakasakit, eh. Waray sakit, dok. Sakit lang pagsugod. Imo magigunitan og maayo. Ay! Natural man na kinahanglan ginanggunitan og maayo. Kay basig bulik si Unya. Mura na itang halwa, dok. Mura biday. Sige, dok. Salamat ko, ha? Salamat. Paita diyan, eh. Mura sa tinig bagong gituli. Pagkakidort. Mura yung tinuod ko bagong gituli. Kanya, pag uli na ko sa bahay, nakabatikod ko nga, mura na ibunga ko asawa. Kung nga nung dito ko sa sofa na tuog, kaya lagi, pabug-hubog mo ko. Niya, dilim na siya kanahan nga mudo ko niya basta makainom. Mao nga, minom lang ko sa kabutilya para lang nga manong limaho ko nga nakainom dyan. Unya ko. Ni Binot. Hoy, unsa makanaam ka da sofa? Anak ka da matog, ha? Sama na sa baan mo ko.
Nakainom da ka. May hinuon nga naa ka diha. Kay di ko magpatapad di mo kung nakainom ka. Bahala ka. Diha na ka. Salamat. Dili mahimong mudugo na ko niya. Kusog ra ba kayo na siyang mamanday? Mananday day. Nya, naarapay pa ning babayahan nga. Murag haligig sa Kapitulyo. Bago para ba ning kahiyon? Saan naman lang? Pero di lang yun ko magpailan niya nga. Nagpabutang na ikong bulitas. Pantay na kinisul si Mana. Katilaw ang manok nga di bulitas, no? Kita ito. Napita. Alik. Unya ni labay totoo ka adlaw. Naibuong ako asawa nga pero may naman kong hubog. Mga gisawayan ako kay wala ba kay sakit. Mauto nga dito na ko natuog sa kwarto na mo pagkagabi. Unya to. Patugtog ko para matuog na lang sa siya. Bago ko. Okay. Ano ka, oy? Niagay mo ko ka. Wawi. Ikaw ba imo kita binuangan, eh? Nagpatugtog lang ka, no? Kuwari mo pa ito. Sakita niyo pa ito tubangan na kuwara, Bik. Nga naman na, kay samad. Man. Tayong paragod ako gaduda na gid ko inida. Unsa man, gamit kag laing babae, no? Wow, patakko mo lang ka? Unya nga nung murag gisakitan man ka, naunsa day na? Unsa man, nasira ka? Nasamad ka? Napaslot na na? Wow, uy. Oy, nya nga nung muayay man ka? Bebe, pakita ko, tanaw na to. Unsa may mong tanan? Kanang imo! Ay, patigo ni mo rin. Pagkadungog ka tumang silikan mo, wow ta. Nga no, lagi na naunsa man na patanawa ko. Kumuton ko na ron, inang kumut ka. Binuang rin, Patanawa gani ko. Bidas na siya, oy. Bli, dali, bli! Ako ba yung ablihi? Ako mo na yung pabliyon, kapahong ni mo. Ablihi na, kay mo tanaw ko. Tanaw. Lai. Sa tingin di aligre. Naunsa ba ni Binot? Hala, mura naman ni gatong nuni juice. Si nuni juice? Katong bangkoro god nga bunga, katong nung tambal sa katong tambal sa kanser ba? Katong murag oblong niya, iyang panit ay butlog-butlog. Ano man eh? Anday kayong... Sultig na unsa ni? Naanay bulitas na eh. Unsangan? Ay, bulitas. Ay kaparaw ni mo. Nganong gipabutang nga man mo bulitas ha? Unsay pagtuon mo niyang ako, bereng? Day, kuan ko nang... Ipatangtang na ha, ipatangtang na. Tangtanga gina, kung di ka gusto ako'y mulanggat ana, ipatangtang na! Perting sukuha sa kwasawa, ano nagpabutang ko ng bulitas? Para asa ko na to? Mautong iyang ipatangtang. Pero na problema ko kapag ato na mga doktor nga nagtaod ani. Nga ning style ron pre, pero gaba ba? Saom ron ning larga man doktor nga bayot. Misikat man nga, wa man dito lisensya? Bungot sa ito'y pre. Unya sa man ni ron. Sukro ko yung sawa na ko. Gusto man niya ipatangtang ni. Ug madto taglaing doktor, ano taw ko kwatang ikabayad. Atol ta barangay pre, center lang ta. Na may doktor ito. Atol lang ta nato dito, bayad. Patangtang ta dito. Wa para ba diri ang doktor? Dili dito mo tungarot. Ambot ug mo ari bakato. Kay kasagaran nga mo ari ng doktor no garing kanang mga Miyerkules pero usay mo ari na siya Huwebes. Awat-wata lang basig mo apot na ron. Nga naman ta di ay magpa-check up mo? Kuan dili kanang pa-opera unta mi, kandi ba akong kauban taon. Uy. Magpa-opera mo? Ato mo sa ospital. Wa man may kwarta, Ma'am Nurse. Ma'am, may kwarta, ma'am. Ma'am, ito ni Arre, may barangay, patabang, may.
Kay kadungog magud mi sa doktorin nga mo pira o simple nga operasyon la ba? Kanang tuli o di ba? Pirahang ang kanang mga hubag, di ba? Operasyon mo gyapon na. Nga naman, may patuli mo? Dili, kini ako kauban. Patangtay sa bulitas, ma'am. Bulitas? Oo, pataod ko ni bulitas sa nurse ba? Ang iyang junior ba niya, suko ba niyang asawa mo, ang iyang patangtang? Bibi ko no, be. Di tanawon ko no nato, be. Ay, ayaw ka uwaw, sir. Anada kay ko, anak. Trabaho man na namo. Labtikan ko man gani na usahay. Ang gano'n sa'yo. Ngayon na nalagkauwa, good. Sige na. Kayo kung sa gani, i-refer ka man dito sa ospital, niya ihatod ka na mo sa barangay para ang barangay na mutabang ni mo para wa na bayranan. Sige, pre. Ano na, pre? Porbida, mahal kayo presyon, pre. Tuli ka ni, mahal kayo, 1.5 na. Mahal kayo. Saan mo na bulitas, unog mo? Hinayon ang tingo mo, pre. Mauwaw ta. Ay, baya uwa pa man ka, eh. Sige na, bibi, atong tanawon. Wa na madaot. Sige, pre, patanaw. Wow. Pakita siya sa imo ang kanang kugita nga way kasway. Sige na. Ay, Marisip. Mura bayag bao nga nag-ugom og bahaw. Uy, hala. Hala, mura mag na-infected na di, uy. Murag nang hubag, oh. Kana sa adi ani gitaod. Wa pa may sa kasimahan na nurse. Luuyas dagway taon, ani. Bi, kay manawag ko dito sa ospital. Ako ning i-inform daan. Kadiyot. Pre. Pero kawawa na, pero ay. Ano, bitaw imo na yung patangtang? Mga buwa, rumata na? Hello, Doc? Do na pasyente sa among klinik ba? Nya iya lagi ipatangtang ang bulitas? Na may bulitas ang iya. Pre, kawawa na, pero ay. Manibat na, pre. Ay, simbat ko. Patangtang mo ka. Mamiya ta din, pre, mamiya. Pre, huwat ako, pre. Murag na infected lagi. Wa pa ba hindi ay usa kasi managi pataod? Sige, amo lang ihatod sa sakyanan sa barangay. Sige, Doc. Salamat. Uy. Asa naman to? Hoy, bulitas! Asa na ka, hoy, bulitas? Sama ka, yung black ka. Minungon ka, nung sama ka. Wow ko nito, pre. Oy, bulitas! Uy, balik ka rin, oy! Kaya interviewon ta ka para dito na sa ospital. Operahan ka. Bulitas, oy! Hilom na, oy! Wala ka problema ron. Kay mauwa naman ko mga sa ospital. Daghan na ba kayo mga nurse kamutanaw? Hindi ang asawa man ako, suko makaayo ang ako asawa tungod ang bulitas. Nagtuloy noon siya nga na mabay ko, ug maoy akong giandaman ning akong bulitas. Unsa may buhat turuan eh? Palihog tapagin ko ninyo, unsa man kung kamong pasultihon, binot. Okay, ang sendo na ito karong adlaw. Si Dudong Binot. Binot. Binot, bugoy sa ginis Binot. Pada man siya taon. Kay? Kay kuan, kanang padas mga barkada ba, nga inana ba, kanang pataw-taod, bulitas. Uy, nagkuan galgal. Ubaling nga di ana Arte Pres, kanang ikog sa butakal. Mo ibutang Arte Pres. Ikog? Kataas ng ikog? Maoray butang. Asa man ibutang? Dili, ikog kanang balhibo sa ikog sa butakal. Balhibo? Kanang tumoy ba, kanang tumoy. Di ba kanang goods eye? Naasay goods eye. Mga bugoy kaya ito practical lang niya to ha kay kanina to problema. Kay pa dili bulitas kana lang Julin. Julin bugat kay ito. Bahala na sila. Bahala. Julin. Tauran og tulo ka Julin ang imo. Bugat kay siguro daog. Daog eh. Mao niya problema ati presong saon man niya. May gali kay wa mo. Noon sabihan nga karon yang ipakuha. Iya ipakuha pero mawar man natin pres kay natural na kay samdan pa man. Unsay mawa? Ang katong sakit sa iyang kuan na infected mabuto kay bago-bago pang tulo pa bagkadlaw. So madugay-dugay na to pres, maayo na to ati pres. Mas maayo ko nang ulitaw pa ka taon kag bulitas.
Nga naman kung tauran man, o isalig sa inyo. Adi man, mas lindot pag kuno na ibulitas, tipis mo isultis mga babae. Naaway mga pangutana sa YouTube, Facebook, o gano'n. Nangutana. Okay, gusto nga, kanang nga ibulitas, or wa, sa mas lindot na ibulitas. Buwan na yung babae. Uy, Buwan nga ito, pargaba. dili mga sungi ng ila. Ambot lang ka, no? Unsay Wa ka katry, ate, pre. unsay Wag ko kasuway. Ba't ni Jennifer? Kasuway ba? Kanjen! Ikaw, Ma'am Pre! O sa babaw? Kana ko no gulyat og mahigam ko no ka kung anak kanang bulitas. Tinuod ba ka na mahigam? Tawad sa bab? Ano kasuway ko? Nagkasuway ka? Wala ka mapangag no? Ako manggilikayan. Pero sa'yo, basa na ito, Diabe. Akong gilikayan. Nakay Kaya basa nimo? niya? Partehan eh? Dakay ba? Nagyapon ba? Tanaw ko no diha. Dalabam. Nararage. Abi ni mo, kung ari ka mabalik sa Old Testament, ari sa Genesis, versikulo 27, ari siya magsugod sa chapter 1. Chapter 1. Yeah. Genesis, kapitulo 1, versikulo 27, matod pa niya. Busa, gibuhat sa Diyos ang tao, lalaki o babae, Karon. sama sa iyang dagway. Mubura ni, pero kimuning, kuanon pertinita sa kahulugan. Gibuhat ang tao sa Diyos, lalaki o babae, sama sa iyang dagway. Karon, magbutang kag bulitas. Dili man suko ng Ginoo mong giusab ang iyang binuhatan. Tinood eh. Gipunan lagi. Gilabtan ba? Gilabtan. Ibutan nato, simple lang. Kaya ate Priscilla, naman ko siya saging, tanong mga dago ko nagbulig yung saging. Karon, uglayan ang mo sanggi sa mo saging, ate Priscilla, dili ka malain. Malain, ay. Malain ko din. Ultimo gani ka ng kamunggay, ate Priscilla, ka ng gulyat, kumangay ka kamunggay, kanang na... Parehara ko nag-uyabam. Kanang uyab, imo gigam og maayo niya. Sige, wag yun mo hilabti. Wag yun mo kuan na. Kay una-una ni bo nga, maunay imuhang pangasaon. Yeah. Karon gipambabdusag laing lalaki. Purti sa Mauna sa na ganun wani mo hilabti. mo bitaw. Wani mo hilabti sa ari di ko hilabta niya. Si Piata. Si Piata de. Wang tinuod bitaw Ate Presnos, si Piata na ba? Si Pete Mas, ka? masakit ang gilabay sa kuan, sa arpilan. Bitaw no? Oo, masakit to. Bitaw tinuod bitaw. Grabe kay to. Pero gaba karon dakpan yung salbahis pero gaba lang. Ngano man to sa ni adi lang ta Diri. magisgot ana. Kung masahiro niya, katapusan mo siyang pasahiro. Sige. Dili na may sugot na kani bulitas we ito. Dili gyud maayo nga imong gihilabtan dong. No, naman naron sa mga kwan pero ug ari ko ta sa basic, bilang ari ta sa biblical. Pag-ingon gis Ginoo nga buhaton na to ang tao sama sa tong dagway, so gibuhat ang lalaki o babae. Mao bitaw nga usahay, dili ko pag-unsa gulyat ha. Gahapon man tingay itong nakabasa nga first time in history nga moapil ang trans woman dit murag Pampanga sa Miss Universe Pampanga. Di ba? Kaya na Miss Universe Philippines, sa kada probinsya maghimong pa ilang lokal nga Miss Universe. Nganitan Miss Universe Ibabaw. Isang ka na dito para sa Miss Universe Philippines. First time ko na history nga trans woman. Sabot ka ng mga pinas na mo nga nababae na gyud. Usay po ni Gloria Diaz. Ingon siya nga, dili ka siya mauyon. Kinaaman siya uban karong gulyat nga Miss Universe, pwede na ko papilan, bisag angkan. Di ba? O, bisag minyo. Ingon si Gloria Diaz, anong tao? Bitaw. Dili angay uy. Anong tao kung mag-miss? Nga minyo namin. Dili, missis na siya. Ano una ang Miss Universe pakit. Mga kuan jud kay mga decente, mga kanang kuan ba? O, kanang kinaagi press na mo nga nagpausap, papilo na. Dili ay, di maayo. Ako gulyat kanang dili ko pag-unsa kay member man sa kusmo nga nang gitawag og LGBT kanang dili gyud ta kumuyon pero yan lang sa ayla mo kasuko sa maiguhan kanang dili gyud mo uyon nga kanang ato siyang hilabtan kay kanang og maabot ang panahon ba nga adto na ta didto kanang basig pang tan-on ta watay katubag nung gihilabtan Bitaw no. Kay katubag na. Manong gihilabtan nga mo ganay gitawag og enhance, gipa-enhance. Say, wa ko sabot sa imong tanada. Minig adto na to.
Ikabot ko dito ba kay tas ano nga ako mga lagi. tanong tas Ginoo ano imong gihilabtan. Nay. Naagi na, pangutan-on yun ka. Apan balik ta. Nini ka ng problema man siya niya. Labi na katong bayos ka ng pirangol niya. Atuan na diha. Oo. Isigurado yung pagkita og doktor. Pakita yun na, kay lisod man na, bam. Sa may maayo nga doktor, ikuha na nalan, internal medicine, dermatologist. Watay kalibutan na. Abang pwede naman na siguro nag-general nga kawan. General, family Nga doctor. oo. Kaya pwede naman na itagtangon siguro, kuwao ng sa iyo na rin, sudlo trabaho. Dili sa prensa akong dili sa prensa doktor nga na-entertain akong kanganihano na ente. Di ba? Okay. Kuha man na, ilong mata, baba, dunggan, og tutunlan, ear, eyes, ear, nose, throat. Throat. Dili, pwede ka layo. Tuwara pa sa ubos, layo ra. Aba, usa ka tugihan ni Priscilla? Nga usa man? Atong, kanang... Makalibog, no? O maanad. Umaanad ko, no? Amo to Priscilla. Ato, lakaw. Ate Pres! Lakaw. Ato na Priscilla, mang-try me. Salamat ko pa na katintulo man noon. Kung ako ang pasultihon!